Wake up with faith, walk in favor. Mayong buntag mga kapaglaom, mayong buntag Southern Mindanao. Kini ang inyong ubos nga higala din sa kahanginan. Kapaglaom, Pastor Mark and nga magauban kanyo sulod sa usa ka oras mga kapaglaom dinhi lamang sa atong programa. Maayong buntag Southern Mindanao. And yes mga kapaglaom, kanunay kita nagauban dinhi matag buntag and good morning sa inyohang tanan karon na kabuntagon ang ato ang weather murag medyo dagom-dagom, medyo ngit-ngit pa mga kapaglaom busa nga kita magdala sa atong payong kay basig muulan lang kalit.
siguro kung natay sakyanan na okay kayo, much better. And ang ato ang mga Facebook pages mga kapaglaom, ako gini kanunay gina-mention sa inyo ha, ato ang i-follow, i-share na to sa atong mga kaubanan, sa atong mga kahigalaan, aron nga makita nila ang atong mga programa dinias sa Mayong Buntag and also sa kalain-lain ng mga program sa Hope Channel. Atong Facebook page AWR Southern Mindanao 95.3 and Hope Channel of Southern Mindanao. And also mga kapaglam atong YouTube channel Hope Channel Generals. Then ang ato ang mga radio station sa nakalain-lain nga mga stasyon dinhi sa Southern Mindanao AWR 95.3 Hope Radio Southern Mindanao, AWR Tampakan and Mavia 89.7 Akmunan and AWR Lake Cebu. Mga kapaglaom, ang ato ang oras is 6:43 in the morning. Bango na kita and ato nang buhaton atong mga buluhaton o ato nang ipaandar ang ato ang mga radyo dinaa. And sa ato nga nagabuktaw na ag nagapaminaw mayong buntag sa inyong nga tanan, especially sa ato ang mga administrators, no? Ako din gina-acknowledge ang atong administrators, ang atong presidente si Elder Pastor Nildo Mamak, ato nga to our executive secretary Pastor Enrile Yata, and also sa atong treasurer Sir Aldrin Heramil. And una sa tanan mga kapaglawom, ato ding itimbaya ang ato ang mga field workers dinhi ano, ang ato ang mga district pastors nga naga-handle sa matag distrito dinhi sa Southern Mindanao. Usa din na mga kapaglawom, mga to ang pastor dinha sa Balot Island. Good morning sa mga taga Balot. Si Pastor Baran, no, ang ato ang district pastor dinha sa Balot Island. Og sa ihang mga kaubanan, yang mga miyembro, good morning dinaa sa inyohang tanan. Nandiyan mga kapaglaom ang ato ang Bible verse karon, ato ning pagka-share sa inyo karon with a short reflection sa ato ang Bible verse. And also sa ato nga mga directors mga kapaglaom, good morning sa ato nga mga directors sa ilahang matagos nga panimalay, sa ilahang mga pamilya na nag-join na nag-paminaw sa ato ang programa din niya. Good morning and happy midweek sa atong tanan, no? Midweek tunga-tunga na gyud sa semana. And nakita sa bulan sa Pebrero daw kanus alang to nag New Year mga kapaglaom, no? But right now we are already at the ikaduha nga bulan sa first quarter. And yes, ang ato pong mga district leaders, no, ato nga mga youth leaders dinha sa nagkalain-lain nga mga ETCC nga mga sa district nga mga officers, youth leaders. And yes mga kapaglaw, napo din niya ato ang mga LE, no. Good morning sa ato nga mga literature evangelists nga naa dinhi sa SMM, and they are preparing for another nga pag sa to nga pag join na ining pag share sa literature. Ato po ang mga missionaries, layman, sulads, SMM workers na to din sa SMM, atong mga guards, and also sa to ang staffs din sa Southern Mindanao Mission. Good morning and happy midweek sa atong tanan. And karon nakabuntagon mga kapaglaom, mga to ang Bible verse akong pagabasahon, makita ni siya sa 2 Timothy 4 verse 7 ingon, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Ang kini mga kapaglaom ni Apostol Pablo, usa ni siya ka mga last recorded nga mga verses nga gisulat ni Apostol Pablo sa prisuhan mga kapaglam, aware nga iyang panahon sa pag-depart is at hand. Usa ni siya ka testimony mga kapaglaom, ingon niya, no, nga I have fought the good fight. Kini mga kapaglaom, the struggle has been good, not easy pero worthy mga kapaglaom. So ang ihang conflict mga kapaglaom for ego or comfort but for the gospel. Paul's conflicts were not for ego or comfort but for the gospel. Sayang faithfulness mga kapaglaom often feels like kaning combat ba, gira against kanimitang mga
false teaching, mga dili mao nga mga pagkatuuhan, mga kapaglawom, opposition and personal weakness, yet the fight is good because it is aligned with God's purposes. Ingon pa niya, I have finished the race, I have kept the faith. And kini nga verse, mga kapaglaom, together perseverance and grace, mga kapaglaom, nag-uban. Paul's confidence is not self-salvation, it rests in the Lord who stood with me and strengthened me. The Christian hope is not that we are strong enough, but that Christ sustains us to the end. So ang ato ang application sa matag usa nato karon, mga kapaglaom, ato ning pangutanon, am I fighting the right battles, those shaped by the gospel, rather than pride? Or am I pacing myself for endurance, not applause? Am I guarding the faith in both belief and life? Mga kapaglaom, ang kinabuhi ni Apostle Paul, a faithful end is built on daily fidelity. Paul's words invite us to live now in such a way that by God's grace we may one day say the same. And yes, mga kapaglaom, ang ato ang oras is 6:49 in the morning, and ato ning panahon na kita sa pag-ampo sa ato ang opening prayer. And sa ato ang mga kapaglaom nga nagapaminaw din sa ato ang mga radio listeners, good morning sa inyo ha, bangon-bangon na. And bugtaw kita nga naay kalipay o atong hinumduman ang 2 Timothy 4 verse 7 nga with grace pagkaubanan gayud kita sa Ginoo consistently, mga kapaglaom, and kini siya mao gayud ni ang mag sustain kanato ang iyang grace sa matag kinabuhi nato matag adlaw, mga kapaglaom, kauban sa paningkamot og sa pagtuo dinha sa atong Kristo. And yes, atong i-open ang ato ang programa with the opening prayer, atong iduko atong ulo alang sa pag-ampo panaagi sa ato nga pag-abli niini ato ang programa. And yes, mga kapaglaom, let us pause for a moment alang sa ato nga pag-ampo. Our gracious Heavenly Father, Lord, we thank you for this wonderful morning. You have sustained us up to this moment. And Lord, we are asking for forgiveness first of all sa among mga kalapasan, Ginoo, sa among nabuhat na dili angay ug nakapasakit kanimo, Ginoo. Ginoo, samtang kami magasugod kay kami kaalam, proteksyon nga magagiya ka namo, Ginoo, pinagi sa bilang espiritu. Puna kami, Ginoo, panalangini among mga radio listeners nga nagapaminaw ni ining dakbayan sa General Santos City, ang 26 ka mga barangay, Ginoo. Akong ginaampo nga sila makadungog sa mga mensahe nga imong ipapahat ka namo nining kabuntagon sa mga bersikulo, mga awit ug mga pagtimbaya, Ginoo. Gamita kami nga simple mga butang na makadungog nga mahimo kini nga panalangin sa uban ug sila madasig silang pagtuo padulong dinaas sa mo ang padulungan, Ginoo, which is ang langit. Among ginatugyan ang tanan, Ginoo, among kinabuhi, among mga desisyon sa kinabuhi, among mga plano tinguha, amo kining ginasalig kanimo kami mong pagagiyahan, Ginoo. Samtang kami magasugod, panalangini ang mga nagapaminaw, among mga live viewers sa Facebook, sa YouTube, at also sa mga radio listeners. Kung ginaampong mo silang ubanan kanunay o panalanginan ang ilang mga negosyo o mga pangita niini, Ginoo, dagang salamat sa mga pagsulay sa mga problema nga among nati tungod kay among nakita nga ikaw haduol ka namo despite niini nga mga problema, mga pagsulay. And Ginoo, dagang salamat nga ikaw nagpakamatay alang sa cross ug ikaw nakig-uban ka namo dinhi sa kalibutan aron nga among makita ang imong kaayo ug gugma sa matag usa ka namo. Kini akong ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Yes mga kapaglaom, dagang salamat sa inyo nga paminaw sa itong ampo o sa itong pag share sa itong Bible verse karon ng takna na karon mga kapaglaom sa itong pagtimbaya sa ato ang mga kapaglaom o mga kaigalaan diniya sa Southern Mindanao Mission. Yo, una din sa tanan, nag-chat ko dyan sa mga kapaglaom and pinakadasig na to nga elder dinhaa sa Emmanuel Church, no, si kapaglaom Duydoy Pino Eldin, no, mayong buntag kapaglaom Duydoy Pino Eldin sa Pino family, no, si Chris Pino, si Uncle, ang iyang papa, si Auntie nga pagganunay nga nagaserbisyo pod sa to nga buhi nga Dios. May the Lord bless you, tagan pa kusog. And also sa Emmanuel Church, no, sa Emmanuel SDA Church og sa Duydoy family, good morning and happy midweek sa inyong tanan. And padayon lang kita sa ta nga mga serbisyo din sa tong buhi nga Dios. And also mga kapaglaom, ako din ginatimbaya ang tibuok distrito ni Pastor Kevin Villanueva sa nakalain-lain nga mga simbahan, no, ang Orion Church, Country Garden, Emmanuel Church, New Canaan, New Galilee, Nearest 7, Cornerstone, and sa uban pa nga mga simbahan mga kapaglaom, dili na ko ma-memorize, but however, panana siya mga kapaglaom sa distrito ni Pastor Kevin Villanueva. Good morning. And also, good morning po sa wife ni Pastor Kevin, no, si Ma'am Villanueva dina sa Dolfield. Good morning and happy midweek sa mga teachers na to dina sa Dolfield SDA Church. And also mga kapaglaom, ako po din ginatimbaya ang ato ang mga teachers diniya sa Atis, no? And diniya sa nakalanlain ng mga eskwelahan sa palibot, diniya sa Sigel kay Doc Gigi. Good morning. And also sa Upper Kinan, no? And also sa Peace, Pulumulok East Adventist Elementary School, no? Dira sa Pulumulok pod. And yes mga kapaglaom, mga to ang mga live viewers, good morning po sa inyong tanan din naasan na nagapaminaw, especially sa to ang mga kapaglaom din sa Tupi, no, sa Tupi 1 sa Pulumulok. And nagkay-uban ka na to karon nakabuntagon mga kapaglaom si R. Christian Roda, no, kanunay gini siya, dagang salamat R. Christian Roda sa mga join ka na mo matag buntag ingon niya good morning and happy and hello po mga kapaglaom and happy Wednesday morning everyone ang mayong buntag Southern Mindanao and happy watching and greetings from Cavite, no, Noveleta Cavite, and happy midweek. And yes mga kapaglaom, aniya po ang ato ang usa ka kapaglaom Romy June Valdez, mayong buntag kapaglaom, happy midweek watching from Tupi. Yes, dira sa Tupi 1 sa nagalinlain nga sa matag simbahan under sa Tupi 1 ni Pastor Noel Gomez, no, district pastor nato na. Good morning dira sa Cebuano, dagang salamat sa inyong pagsuporta ug sa Tupi Central Church, no, good morning and happy midweek sa inyo din sa to nga mga followers, no, commenters nga kanunay naga-comment dira sa tong comment section, mayong buntag diha kaninyo sa to nga mga students. Good morning po. Ato po nang basahon later on ninyo nga mga timbaya sa inyo nga mga nagkalain-lain nga quotes, verses. Kung naa mo mga kapaglaom, i-comment lang og pagabasahon na karon taud-taud. Ato nga mga trabahante sa to nga mga nagkalain-lain nga mga workers sa kumpanya and also sa to nga mga trabahante dinaa sa kadalanan sa to nga mga drivers sa tricycle, sikad og sa jeep. Natay mga kapaglaom din na ano. Thank you very much kung sayo pa mo gahawa mga kapaglaom. Good morning sa mga pasahero ninyo nga nagapaminaw nini ato ang programa sa Mayong Buntag, no, diri sa Southern Mindanao. And yes mga kapaglaom, ato apo dayong gina-greet ang ato nga mga sponsors, no, nga tabang sa to din niya sa Hope Channel. Ang ato ang sponsor si Mr. and Mrs. Buds Floro, Mr. and Mrs. Edilio Montero, Boboy Bruce, Raul Villarin, Mr. and Mrs. George Hinson, Mr. and Mrs. Arnold Emnase, Mr. and Mrs. Jimter Ferriolino, Mr. and Mrs. Randy Sparagoza, Mr. and Mrs. Budok Lubaton, Mr. and Mrs. Emmanuel Besido Saulda, Winnie Abelia,
Ed Mackenzie, Mr. and Mrs. Toto Cadava, Mr. and Mrs. Herbert Tamuni, and Mr. and Mrs. Alan Juliano. Good morning and thank you very much. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Dini alang sa gikan sa Hope Channel and sa Maayong Buntag Southern Mindanao. Kami nagatimbaya og nagagreet kaninyo og maayong buntag. Ang Diyos mga kapaglaom. Ako po din gina-greet ang ato ang kagawad si Ramon. Kagawad Ramon Melgiza. Kauban sa ato ang nag-sponsor sa tailoring, 3F Apparel Tailoring. And also sa to ang mga uban pa nga mga sponsors, Engineer and Mrs. Arnold Sagusay, Engineer Sam Katayok, Engineer Jun De La Peña, Engineer De La Cruz, Engineer Karamihan. Nato ang pagabasa ng uban nato nga mga sponsors karon taud-taud mga kapaglaom. And before kita mag-proceed mga kapaglaom, mga to ang 7-7 prayer kung namoy mga hangyo mga kapaglaom. Pwede kayo ninyo na i-comment or i-share din sa to ang and ako din ginatimbaya no diniya sa to ang live si Sir Asher nga pakalang na nag-comment siya good morning, happy morning everyone. Yes mga kapaglaom, happy morning sa ato ang tanan. Ang adlaw mga kapaglaom wala pa ni gawas, pero ang ato ang suga sa to ang kinabuhi Kristohanon mga kapaglaom ato ning ipaiwag mata kitag sayo, magaluto kita magakaon. And kung natay mga additional nga mga panalangin ato ning i-share sa tong mga silingan sa tong mga higala aron nga sila malipay pod sa to ang mga tingwa or sa tong mga binuhatan din sa kalibutan. And yes mga kapaglaom, ato ang number din ha inyo ha kining makita sa to nga screen. Pwede ka mo maka-text na ato ang prayer network magampo ni ana mga kapaglaom. And sa inyong makita pa din nga mga kapaglaom atong pagkabasahon sa alang sa nagapaminaw mga kapaglaom 0991562977 mo ka na ang number na to mga kapaglaom. Especially sa to mga radio listeners no, kung namoy mga gusto ipaampo nga gusto mo nga dili lang kamo magampo, aduna kitay prayer network dinhi sa Southern Mindanao Mission nga kanunay mag-ampo pod uban ninyo. More prayers, more power kana pagkatubagon gayud na sa Ginoo pinagi sa tong pagtuo mga kapaglaom nga kini iyang pagkatubagon. And also mga kapaglaom, ang oras na to karon is stuck na gid sa alas 7. Atong let us pause for a moment. Atong iundangon natong mga buhat at sa kadali ato kitang mag-ampo stuck na sa alas 7. Time now is 7 o'clock. The Seventh-day Adventist Church would like to invite you to please join us in a moment of prayer.
Amahan namong balaan ug mahigugmaon nga Dios, nagadol kami kanimo uban ang mapainubsanon nga kasing-kasing. Ginoo, kami nagapasalamat sa gasa sa kinabuhi, sa kaluwasan, pinaagi kang Hesukristo, ug sa gahom sa imong balang espiritu nga nagapalig-on kanamo matag adlaw. Ginoo, ikaw ang among kalig-on sa panahon sa kalisdanan ug among kahayag sa kangit-ngit. Ginoo, samtang among ginahandom ang pulong nga nagaingon, nakig-away ako sa maayong pakig-away. Nahuman ko ang lumba, gibantayan ko ang pagtuo. Ginoo, ginapangayo namo nga tudlan mo kami unsaon pagkinabuhi nga matinud-anon hangtod sa katapusan. Ginoo, tabangi kami nga makig-away sa maayong pakig-away, dili pinaagi sa kalagot, garbo, kundili pinaagi sa gugma, sa kamatuoran ug pagkamatarong. Kung kami sulayan sa kaaway, Ginoo, liguna ang among pagtuo. Kung kami kapuyon, Ginoo, pahulayi ang among kalag. Kung kami mahadlok, pahinamdumi kami nga ikaw nagabarog uban kanamo. Ginoo, sa among padayon sa pagkinabuhi, sa pagdagan ining lumba sa kinabuhi, ayaw itugot nga kami maluya, Ginoo, o mawala sa dalan. Hatagi kami og kusog nga kami makalahutay, disiplina og pagka makaunayon, Ginoo, sa matag lakang namo, Ginoo, ipahinumdum ka namo nga ang among tumong dili kalibutanong dungog, kundili ang imong pagdayeg ug ang kinabuhi nga walay katapusan nga imong gisaad sa matag usa ka namo, Ginoo. Tabangi kami nga bantayan ang pagtuo, nga magpabilin kami nga manon sa imong pulong. Ginoo, tabangi kami, pinagi sa blang espiritu nga kami dili matintal sa sayop nga pagtulunan o sa mga butang nga makapahilayo kanamo kanimo. Himuang nga among kinabuhi, Ginoo, nga mahimo pamatuod sa imong grasya ug gahom. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala ug kapakyasan, idloy ang among kasing-kasing. Puna kami sa imong balang espiritu aron ang among hunahuna, pulong, binuhatan, magpakita sa kinaiyan ni Kristo. Ginoo, sa pagtapos nining pag-iusa nga pag-ampo namo, itugot nga sa among adlaw sa pag-atubang kanimo, Ginoo. Makasulti kami uban ang kalipay ug kalinaw nga nahuman namong imong kabubuton. Dili tungod sa among kusog, kundi tungod sa imong grasya nga nagkupot ug naggiya kanamo hangtod sa katapusan. Ginoo, among ginahalad ang among kinabuhi kanimo pag-usab karon. Kay ikaw ang among manluluwas, among Ginoo, among magbubuhat. Ginoo, sa pinasahi nga pag-ampo akong ginaampo ang mga radio listeners, ang mga live viewers, commenters nga nagapaminaw karon nga kabuntagon, nga mo silang proteksyonan. Kaalam, langitnon nga kaalam, Ginoo. Mga panalangin nga gikan kanimo, Ginoo, tungod kay pinaagi sa ilaha nga mga desisyon sila makapadayon, Ginoo. Pinaagi sa imong giya, Ginoo. Ako pong ginaampo ang mga nagasakit nga ginabati karon. Imo silang ayuhon, Ginoo, duawon nimo sila. And also, Lord, akong ginaampo nga imo pong ubanan ang mga tao nga ilang nabati nga wala nay paglaom niining kalibutan na. Ginoo, kami nagaampo kanila nga ilang makita, mamit ang mga tawo nga ilang mga kinahanglan nga makita, Ginoo. And Lord, kami nagaampo pod imong lig-unon ng matag usa ka namo among pagtuo. Akong ginaampo ang mga administrators, directors, district pastors, church elders, church officers, AY leaders, nga imo silang lig-unon, dasigon nga sila mahimo nga panalangin sa uban.
dili nila mabati ang kabugaton sa responsibilidad. Pero ilang mabati ang imuhang gahom kadako sa imuhang gahom Ginoo, sa imuhang support ang paggiya Ginoo. Ginoo, we know nga ang yawa na ning kamot, especially karon nga mga panahon. Pero kami Ginoo nagatuo nga ikaw nagapadayon sa paggiya kanamo, pinagi sa paghatag sa bilang espiritu nga kami mahimo pod nga instrumento nga maila kanila Ginoo, maila sa mga higala ang tinuod nga Ginoo. And Lord, kami nagapasalamat sa mga kaayo sa among kinabuhi sa matag usa kanamo. Dili man siguro namo mabati karon Ginoo ang imong kaayo, pero among nakita sukad pa kaniadto ang imong kaayo sa matag usa kanamo. Ginoo, kini akong mga pag-ampo ginasalig ginalauman nga imong pagatubagon sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong buntag, Few flowers, mayong aga, naimbag abigat, good morning. magandang umaga. Magpusa ta sa pagpasalamat kaniya sa mga panalangin ug kaayo nga nagbatnan ta. Mga higalang igsuon, asa man ka karon, mayong buntag, Southern Mindanao. May baglaw ka, ning bagong adlaw. Happy Wednesday, happy morning, good morning mga kapaglaom. Dinhi alang sa tong programa sa Mayong Buntag, Southern Mindanao. Ang ato ang oras mga kapaglaom, alas 7 G's, and padayon kita sa tong pagtimbaya. And guys, akong ginatimbaya dahil kapaglaom, dinaas sa Malungon District, ato ning ginatimbaya na kanunay. Ang distrito ni Pastor Mutya, kauban sa dinaas sa Lutay SD Church, kauban dinaas si Kagawad Job Tongkwa, si Virgilio Comendador Senior, ang ato apong kaubanan din na si Kapaglaom Julius Comendador, Maximiano Gador, Hereto Remorca, Jemar Endon Levi Manzo, and sa mga kapaglaom adin na po din sa Duay Abu SDA Church. Atong makita din niya mga kapaglaom si ang Matos family, ang Pacanza family, Sombilon family, ang Melachico family, Matako, Lumingkit, Pagatpat, Kulobong, Danda family ug Matunggi family. Kauban si kapaglaom Becca, Minda, Richelin, Ernesto, Poncio, si Omel, Jimmy, James, Philip, kapaglaom Alejandro ug si kapaglaom Japet. Mga kapaglaom, good morning sa inyo dinha sa Malungon. Salamat sa inyo nga pagpaminaw dinha sa atong programa. And also sa nagalain-lain pa nga mga simbahan din sa Malungon, mga kapaglaom na to, no? Good morning and happy midweek kaninyong tanan. And also mga kapaglaom, aduna po din sa Dalamuan SDA Church, Traya family, si kapaglaom Julius, si ang Tamulon family, Tayawan family, Molan family, Lakina family, and Villaganes family. Si kapaglaom Linoy, Manigin, Ninita Balyota, o si kapaglaom Julius. Good morning sa inyo din mga kapaglaom, kauban ni Pastor Charles Mutya, Charles Mutya din sa Malungon District 1. Good morning and happy midweek sa inyo ang tanan. Daghang salamat sa inyo hangyod nga pagpaminaw. And also
mga kapaglaom, ang Dios magapanalangin gyud kanunay kaninyo agamo giyahan sa inyong mga desisyon sa matag adlaw aron sa inyong nga paglambo og sa paglambo sa toang simbahan. Ang Dios mga kapaglaom, ako po din ginatimbaya ang ato ang mga sponsors usab si Sir Bing Sanes, Sir Rowan Katoliko, Sir Nilo Kabatingan, Sir Dave Melieza, Sir FF Montero, Ma'am Sweet Vega, Ma'am Joy Himuruz, Ma'am Elsie Villarin, Ma'am Henemfa Rose Lubay Miral, Ma'am Charity Brand, Ma'am Gigi Pontong, Mrs. Marilyn Gumahad, Mrs. Grace Texon, Miss Gina Tagalugin, Miss Lorna Vega, Miss Reynaldo Estrera. And just mga kapaglang mga tuang mga pastors and attorneys nga naga-support with sa tuang Hope Channel. Si Judge Shelmer Vieso, Attorney Fritz Tagalugin, Attorney Joel Ibanez, Attorney Ed Salim, Attorney Nikki Katoliko, Attorney Chaim Maru Katayok, Attorney Omar Hineta, Attorney Kin Steve Manabi Bitoon, Attorney Minveles Gulyi, Attorney Darlene Gelvena Kiamco, Pastor and Mrs. Heavenly Priest Patricio, Pastor Wilson Katoliko, Pastor Eshbon Buscato, Pastor Roxy Pido, Pastor Dante Dabukol, Pastor Jonathan Hemuros, Pastor Zaldi Dimagdaong. And kauban po sa itong mga doctors, Dr. and Dr. Coy B. Fernandez, Dr. J. Garcia, Dr. June Garcia, Dr. Rogelio Numos, Dr. Nadine Villarin. Kini atong mga sponsors mga kabaglaom, kauban sa tuwang 3F Apparel Tailoring and sa kang kagawad Ramon Milyeza. Ang ato ang oras mga kapaglaom, alas 7:14 na gayud sa Kabuntagon. And dili na gyud siya kining gabi buntag na gyud mga kapaglaom, busa bangon na kita og ato nang buhaton ng atong mga buluhaton. Sa kini nga bagong adlaw mga kapaglaom, atong hunaw-naon magasugod gyud kita. Kung kambag-o lang mo nagbugtaw, ampo gyud ta kanunay mga kapaglaom. Dili kita mahawa sa tong panimalay nga walay pagampo. Tungod kay pinagi sa pagampo adunay proteksyon sa matag lihok nato dinhi sa to ang kalibutan. And yes mga kapaglaom, sa usab ako nang ginatimbaya ato ang mga viewers dina sa Balot no, sa Balot Island. Good morning and happy morning dinaa kaninyo. And also sa to ang mga kapaglaom dinaa sa Apupong no, sa Country Garden Church. Good morning and happy midweek sa inyo dinaa sa Baluan, sa Batumilong, sa Buayan, sa Bula, sa Barangay Bula, diri sa Fatima, sa Kalumpang, sa Uhaw, sa Barangay City Heights diniad no, diri sa Las Villas, diri especially sa atong mga kapaglaom dinhi sa City Heights, sa matag subdivision dinhi sa Kunil, sa Dajangas, sa East, North, South, sa West, sa Katanggawan, sa Labangal, Lagaw, Ligaya, Mabuhay, Ulimpog, San Isidro, dinhi sa Barangay San Jose, no, dira sa Aspang, mayong buntag. And happy midweek kaninyong tanan dinha. Salamat sa pagpaminaw dinhi sa tong programa. Dinapod akong ginatimbaya sa Sigel Bawing, si Doc Gigi, and sa ihang mga kaubanan dinha sa eskwelahan. Sa Sinawal, si ang Makilang family, and also ang Tumbler diri sa Tumbler, sa Tinagakan ug sa Upper Labay. Ako din ginatimbaya pod ang pamilya sa Country Garden Church, ang Gregory Gleo Guerra, Mancinero Abelia, Pontong, Bruce Rada, Pakalang Balbero, Hepte Cantones, Canonigo Midilio, Sinahunan, Costas, Rabadon, Saporas, De La Fuente, Perales, Ambino, Pasco, Guliman, Makilang, Tamanal, Iba, Gomolo, Zelina, Pasco, and De La Fuente family, and also sa Rodrigo, si Ronyalan Camille, and si Nicole. And yes mga kapaglaom, ang ato ang pagpanimbaya kanunay gyud ni siya dinhi sa ato ang programa. Kung napa mo gusto i-share mga kapaglaom, pwede gayud ninyo na i-share dinhi sa atong programa. And ako po din ginapasalamatan ng ato ang mga kapaglaom nga nag-share sa to ang live karon no, and also sa to ang supporters dinaa sa kining sa Alabel ug sa Katanggawa no. Good morning and happy midweek kaninyong tanan. Dagan pong salamat sa kang Sir Asher sa pag-share sa to ang live karon. And just ako din ginatimbaya ang ato ang mga
kapaglaom dinha akong mga amigo dinha sa MVC, no, si Jeff Sugi, and also si Kerba Sarte, si Cholo Pontreas, si Mark Enrique, kauban pod si Zai nga pamunag, no. Good morning sa inyo and happy midweek. Ako po din ginatimbaya si Gobi, si Savong Tep, and also kang Eric Jan nga Modillas nga nasa Australia karon. And yes, mga kapaglaom, kung ara kamo gusto ipatimbaya dinhi, pwede kayo dinyo na ipatimbaya dinhi sa to ang programa sa Maayong Buntag Southern Mindanao. So makita ninyo sa screen mga kapaglaom, ako ni pagkabasahon, no, nga aduna kita yung mga programa pod. Ako ning gina-promote sa inyo mga kapaglaom ang piniyalan, no, na di na makita ninyo ang oras og sa atong host, ang giya sa kabataan nga ginadala ni Ma'am Mamak, ang panahon sa kabataan ni Ma'am and also ang huni sa mga awit ni kapaglaom Janine, and also ang morning hopes and prayers ni kapaglaom Laika Atienza. And yes, mga kapaglaom, yours truly, ang Maayong Buntag Southern Mindanao, ang giya sa mauswagon nga pagkinabuhi sa Lord Wata, kauban pod ni kapaglaom Elder, and sa Bible 1-on-1, you know, ni Pastor Nomos, and sa uban pa nga mga programa na to matag Tuesday, no, Martes mga kapaglaom Let's Pray Pilipinas, and sa ato nga programa sa Maayong Buntag Southern Mindanao Lunes, Miyerkules, Huwebes ug Biyernes 6:30 to 7:30 in the morning. Atong iyampo pod ang fast recovery ni kapaglaom Abi, aron nga siya makabalik na po dinhi sa to ang programa sa Maayong Buntag. Good morning dinha sa to nga nagapaminaw sa radio listeners ug sa tong mga bag-o lang sulod dinhi sa to nga live sa Facebook. Good morning and happy midweek sa inyong tanan. No, kami dinhi sa Hope Channel greet sa inyo og nagaampo gyud kanunay nga kamo ubanan sa Ginoo. And yes, mga kapaglaom, ang ako po din ginatimbaya nga ako ang family, no, si Pastor Nower A. Gomez dinaa sa Tupi, kauban po si Ma'am Bel Gomez sa Atis, ug sa mga nagkalain-lain nga teachers na to dinaa sa Atis. Ako din ginatimbaya si Ma'am Villanueva, kauban po ni Sir Villanueva, and also sa teachers na to dinha, no, and also dinhi sa Dolphin, sa Peace, sa Upper Cleanan, diri sa Kalumpang, ang ato ang si Sir Flores, no, ato pong ako pa rin ginatimbaya dinha sa iyahang eskwelahan or sa SD Church na kauban po din Ma'am Flores, and also ako pa rin ginatimbaya ato ang akong pamilya, akong mga kaparentihan, mga uncle, mga auntie dinha sa Tubiala, diri sa Cagayan, sa Dapitan, sa Dumingag, and also mga kapaglaom sa akong mga friends dinya sa General Santos City. Good morning kang Ruji Inchu, kauban siyang sweetheart. Good morning and happy midweek sa inyo, ha. And yes, mga kapaglaom, ang oras na to 7:21 in the morning, magatapos kita 7:30. Ako po dahil hangyo nga magapaminaw anay kita sa usa ka awit before kita mag-aampo sa to ang closing prayer. Maayong Buntag Southern Mindanao. Diyos ng alam mo puluyan, halat sayang katawhan. Nagsaad siya sa pagbalik niya, tuasad sila. Samtang ni ata sayuta, alagad yun na mahigpit. Aron sa pagbalik yan ni Jesus, muuban kita. Sayang na, sayang na, kinabuhin dayon di maangkon. Pagkasayang na, di ka puno sa balay sa Diyos.
sa Panginoong Hesus ang ko. Pagkasayang lang, sayang lang, kinabuhi tayo'y di maangkon. Pagkasayang lang, di ka puno sa balay sa Diyos o pagkaniya. Pagkasayang lang, sayang lang, kinabuhing tayo'y di maangkon. Pagkasayang lang, di ka puyo sa balay sa Diyos o pagkaniya. Sa balay sa Diyos o pagkaniya. Mayong buntag, Few flowers. Yes mga kapaglaom, we are back. Salamat sa inyong nga pagpaminaw sa to ang pa-programa karon, no? Before kita mag-end, magampo kita ug ako din ginatimbaya ato nga mga pastors dinya sa SMM, no? Si Pastor Cholo Pontria, si Pastor Glenn Jama, Pastor Nakubuan dinha sa Kalumpang, kauban ni Pastor Nico Naduaran, and si Pastor Lulu, si Pastor Pueblas, si Pastor Garay, Pastor Kalunsag, and Pastor De La Cruz, kauban sa to ang Pastor sa to ang treasurer si Sir Aldrin Heramil, kauban ni Pastor Aldwin Rabadon, Alex Cordero, si Pastor Alan, Pastor William Galagnara, and si Pastor Ferolino, Pastor Batbatan, Pastor Wanga, Pastor Kakal, Pastor Nitro, Pastor Pastor Ergisa, and also si Pastor Mutya, no? Pastor Barrientos, si Pastor Lobinco, Pastor Bobo, Pastor Arcon, Pastor Romano, Pastor Bornales, Pastor Casas, si Pastor Yata, Pastor Torres, si Pastor Rolo, Pastor Patricio, Pastor Mangasang, Pastor Vasco, Pastor Banyas, si Pastor nga Guno, Pastor Bitoon, Pastor Bagunog, Pastor Hobero, Pastor Narca, Pastor Campañero, Pastor Dote, Pastor Aguyos, Pastor Tangayan, Pastor Junel Fry, Pastor Kevin Villanueva, Pastor Lanistosa, Pastor Rizaldo, and also si Pastor Solinap, kauban pod si Pastor Nato Pueblas, no? And adnya pa si Pastor Arangues, and Pastor Encarnacion, Pastor Ambrosio, Pastor nga Tobias, Pastor nga Carisusa, si Pastor nga Colibra, Pastor Campos, and sa uban pa nga mga pastors nga wala na ko na mention, good morning and happy midweek sa inyong tanan. Ang Diyos magapanalangin kaninyo, especially sa inyong nga paghago din sa distrito o sa inyong nga mga responsibility. And just mga kapaglaom, it's 7:27. Let us pause for a moment alang sa ito nga closing prayer. Ang Diyos namo nga nasa mga langit, Ginoo, daghang salamat sa pag-uban ka namo nining kabuntagon. Imo kaming panalanginan, imo kaming gipukaw sa mga katulogon aron nga kami maka bato ni ining imsog nga kalawasan ug kami makabuhat sa mga buluhaton. Ginoo, daghang salamat akong ginaampo una sa tanan
ang mga radio listeners, Facebook live viewers na mo karon nga kabuntagon Ginoo. Hinaot nga kami imong panalanginan ug among mga paghangyo imong mga tubagon Ginoo. And Lord, kami claim na ng saad nimo sa Biblia. Salamat sa mga awit, sa mga bersikulo ang among nadunggan karon nga kabuntagon. Akong ginampong imo kaning ibutang sa mong hunahuna ug kasing-kasing. Ginoo, kini akong mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Yes mga kapaglaom, daghang salamat sa inyo nga pag-uban kanamo sulod sa usa ka oras 6:30 to 7:30 in the morning. Ako din gina-acknowledge. Naimbag abigat Good morning. Ako din gina-acknowledge mga kapaglaom, mga tuwa nga communication director si Pastor Elmer Romano kaban sa ato nga assistant manager Sir Joe Carlo Lagra, and sa ato nga program director Mambing Nazareth. Kini ang inyong ubos nga higala mga kapaglaom nga nagaingon nga be consistent and be faithful gayud sa to mga kapaglaom. And yes mga kapaglaom, kita tausab kauban si kapaglaom Abi Ugma. Inyo siyang makauban sulod sa usa ka oras 6:30 to 7:30 in the morning. And mga kapaglaom, dinhi lang sa to nga programa sa Maayong Buntag Southern Mindanao. And yes mga kapaglaom, before ko mag-end, ako daining tanawon sa to nga live. Daghang salamat gayud sa inyo nga pag-join dinhi sa to nga programa, especially sa to ang mga live viewers and mga reactors dinhi sa to nga programa. Mao si kapaglaom Glenn Glenes, good morning. Kauban pud ni kapaglaom Jeline Cañete Baco sa Buelo Ligarpes, good morning. And happy midweek sa inyo ha. And si kapaglaom Justin Canoy Lacro, good morning and happy midweek sa inyo ha. And also mga kapaglaom, aduna po dinhi ang nagkig-uban sa to lastly si kapaglaom nato dinhi si Sir Asher Pakalang. Daghang salamat sa pag-join sir. And also sa to nga mga live viewers and listeners dinhi si kapaglaom Perla Moranta Rosa. And sa to apod nga sponsor sa Snacksaw, good morning and happy midweek sa inyo ha. Before ko mag-end mga kapaglaom, aduna kami ginabilin kanunay sa inyo ha. Be a person of hope mga kapaglaom. Kauban siya magmada.